Foreman gitigbas patay sa iyang construction worker tungod matud pa sa selos. Nahitabo kini niadtong Sabado sa kadlawon, Pebrero 1 sa Barangay Dapdap, lungsod sa Compostela. Ang report ni Femery Dumabo. Patay na nga nakitaan sa mga kauban sa trabaho ang 44 anyos nga biktima nga gilang si Rodilio Bihok nga taga lungsod sa Carmen. Human grabing sa matinigbasan ang naangkon niini siyang liog pasado alas 3 Sabado sa kadlawon. Ang biktima sa ka-foreman sa gitrabahong school building diha sa Barangay Dapdap, lungsod sa Compostela. Ang gitudlong suspitsado ang iyarang construction worker nga si Jolito Camansi, 43 anyos, taga Dakbayan sa Danau. Ang hinungdan sa pagpanigbas patay, matud pa tungod sa selo sa suspitsado ngadto sa biktima. Kay matud pa nagkasuod ang asawa sa suspitsado ang biktima. Netong Biyernes sa gabi, ang duha uban sa mga kauban nila sa trabaho ang nanag-inom pa. Alauna, Sabado sa kadlawon, unang nilakaw ang suspitsado. Ug sa paglakaw sa biktima, matud pa giat nga nakini sa suspek. Biktima, anay kuyog, babae nagyatod. Moto nga pag uli na nato, giatangan na to. Magduawan dito ang asawa sa suspek. Unya ang kuno nakalalis ko na one time base sa ako ang ipag-interview sa katunduha kanyang mga kauban, nga muna lagi naglalisay tungod lagi silos-silos. Daling ni si batang sospek apan nailhan kini kay nabili ng usa ka pare sa iyang chinilas. Nasikop kini sa ilang panimay sa Dakbayan sa Danau pasado alas 7 Sabado sa buntag. Na-recover sab ang sundang gigamit niini sa krimen. Pasangil sa sospek nga wa siya kay baw nga nung nabuhat niya ang linuog nga krimen. Mga ilita ko sa ilo ano ma'am. Mahal ko sa kong ibuhat ma'am ko. Ibawag on sa ko atong gabi una. Samtang kabanay sa biktima ang nanawagan gyud og hustisya, kasong murder ang ipasaka batok sa suspitsado. Gisama niya hayop ang akong anak nga ang mga kauban gani nag-ingon na nga buutan kaayo na kay na akong anak oy wa ginaingon nga tus kanto kong bisag mangutana pa mga tuwa oy wa ginagyukuan wa sa pagpanarbaho wa kananglan mabilanggo na siya dili na siya makagawas diya siyang gibuhat kay ang iyang gibuhat sa akong igsuuno di na mauli gisama niya hayop gamay na lagwang maputol. Hindi Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado. Femery Dumabok. Balitang Bisdak.